Hi guys, mayong hapon. Nagluto ko sa isda. Napay si Alchelog si Cardo sa isda guys. Wala pa ko nakabidyo kay murag ikapoy jud ko kagahapon sa mong kalaki gahapon dito sa sapa. Nagilaroy ko guys, nakakatulog ko. Humana ko helper ni Alan na nasa CR. Kaya gitrabaho man ni Alan ang CR ganina. Nya kikapoy ko, nakakatulog ko. Wa ko naka video kay mura ko gikapoy nga unsa ba nakaron pag-abot nila ni Alchil nagbakod naman ko, so magprito kog isda guys para sa panihapon. Nanuroy din ni sila, wa ko gikuyog nila. Wato sa plano na uy. Sabi mo na to. Iguman na kit ato. Wala sila nani dito sa kuano. Nagpalit sila og balo daw tamban, gikilaw ang tamban. So ato ning pritohon guys daw ang uban ununan para na puisod anog mas kamahaw. Nabaw tatay ug manay? Prito si nanay sa isda guys kana ang uban ana iyang ununon. Ang uban iyang pritohon. Nay itong prito. Kagahapon nagsabaw man gud mi kagahapon. Pangaligo na mo buntag. Na ang sabaw man na mo nakaon. Napanos na no. Napanos siya guys. Pagkapanyapon. Dito pag minapon nila lula kay na may BH nila dala. Salamat kayo Lula Using sa mong BH. Mother Earth. Ug Mama Inday. Inday Vlog. Igsoon ni Lola. Mama Mercy. Mama Jejet. Salamat sa BH. No. So mao ning kinilaw guys, si tatay ang naghimo ani. Basta kinilaw ni tatay lami gid na. Lami kay guys oh. Napay suwa, naay kamatis. Na sila tatay guys palit og coke. 2 ka litro. Kado yung kauban, yung bayaw-bayaw. Nasi Cardo guys, basta si nanay magprito guys, lami gina, crispy pa oh. Ano wag paningot. Ipaningot. Mana tarong na. Nawar pala ugma. Natatay guys. Ayan guys, nakaluto na si mother. Muna iyang giprito nga isda, tas kinilaw, tas ang suda nila ganina paniud to nga with pipino, dayon talong. Brown nga talong na guys ha, talong dai. Then 2 ka kiss nga Coca-Cola. 2 ka litro. 2 ka kiss, 2 ka litro dai. Tas nag-on-on pa jud si mother guys. Oh, nag-on-on siya guys. Nag-on-on. Isa paksyo na no. For today's video mga idol, ayan mga idol kuan na ta sa nag-aris-aris sa plato mga idol. Bitaw, arin sa plato mga idol. Mga kalala dia. Kawat to tag cellphone guys. For today's nila dia. Ako yung naghawid og kamera kang mother kay kapoy na siya gawid kay tungod kagahapon sa iyang banding na mo dito sa dagat sa padi ay naluto na ang kanon guys. Sayo kay tanangaon na ginay. Sayo mo kinaluto. Sa bobon ka na iringan. Kasi kung hindi na sila niya. Guys. Gana na. Gana. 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 Sayo kami panyapon guys.
yung nakalutso. Yan dahil. Pagi nagluwag na chin. Nanay. Yan, ano? Isa may ganahan ng bahaw. Bahaw din. Nesa, paano kinilaw? Dito. Pato na din si karon. So, Uy, kinilaw guys. Gali kay naa dito. kabot na nga. Aman mga katatambang na sulod. Uyo lang ng kulitan. Da, kaya ka wala ba? Aman na kung sa iyo. Nilaw di. Kanila diyan. Kabot niyo. Doon siya eh. Yan na kaming. Hoy, awa dawa. Ang daming kong. Ano pa, wala yung sinikado na. Pangayo na. Yes, bukong. Ako talaga na yun. Apo tengah siya tayo. Hindi ko sabi. Kanila tong brown, brown. Kanila tong. Hindi na nagigib na. Maliw. Ada lang sa uyab. Ganun lagi sa lagi. Red night. Ito na ito ni Ma'am sila pala yan now. Kaya sa ilnaw, layo sa mga mga bilik. Para paghirap ko sila. Sila pala yan now eh. Layo, layo na eh. Inanay, sa mga bilik, may pare na ako. No. Doon siya. Dabo ito gikanay. Diyo. Siligan. Sinigan. Amo wala pa ito siya iligan. Doon sa balik dito. Ayaw lang yun kan? Yan, kambay. Balik po dyan sa manok eh. Ito mo siya sa kwarto. Ikaw ba ba? Wala na daw. Diba na? Parang day. Lang? Ito naman? Bili na ko. Ito na, sili yung higuan. Naman ko sili. Sabay na akong laban dito sa kuan punta. Sa kilaw na. Hindi sa maliot to Jod. Hindi ano. Amot na buntag sa'yo. Inom nag-sting na eh. Kaya doon na. Pagabi, inom isting. Pagampa na ako, doon mati. Yun ba na mayong? Kaya mag-inom ng mga hard na. Yung energy ko. Sinukod mo. May sago kay minum ka na. Buntag. Ay buntag, minum ka buntag sa'yo. Adilay ka lang gabi eh. Sigo. Ano siya, pero siya? Sigo na. Kaya naman mo na din, ato to center. Susog na sa kaos siya. Sige ka lang. Ulsa na mga na. Sa harbo na daot na ng mga hard na inom. Ako kauban. Nabilang kubra. Sugod eh. Dudo. Dudo, mabay kamatyan atong dudo. Dudo nga. Namatay eh. Wala jubi. Wala matay. Kasi kamat yan eh. Ah, sige, imam. Kubra. Namatay na Pagpat di pa ay. sa'yo. Sisit o braho. Mainom magtanduay, kubra si sir. Isa na eh. Kubro? Dili ba on? Matay ba eh. Mamatay sa ako. Uwi nga itong December din, no?
Mga sabat si nanay yung rado. Sabat si nanay ako, hindi na yan. Asa mo to diya? Tabon. Ito sa una din mag-aral sa balay na magtindala og kuan. Last ganyan na. Birthday na ako, nagana siya din yun. Nalalagtanduhay daw ko. Magdala gina siya ng itlog. Nako ihatag lang nilalaw na ito ko. Na tatayo kasuga mo na si nanay. Ngabog ito ah. Magdala na siya kuan. Ano Ito. Kung kato niya ito, dito. sa nang makakita ko unta Lagi sa lubong na tayo dente. Wala mga tulukan daw. Gibadlong ko na sudaan. Lagi badlong mo dyan na mo. Wala ko na undangin na doon. Undangin na doon. Wala mga matan doon. testing tayo. Kubra na Sabla. pala. Yung di. Badlong na ako. Yung pato. Si Sir Odo. Wadyo malibak. Kawalan niya ako. Ito na. Ito mag-ong LJ. One dito siya kanang. Kada Ay, ito. so ni mo to tay? Yan. Ito on. Hap. Ah. Hap sila ni LJ. Kuando siya kanang. Kada kita na niya ni Dini. Birthday na ako. Agad nagdala. Gina siya tanduhay og cook. Ano mo siya? Sa akong tunan ako. Ay, sa akong tunan taas. Dugay ko siya Dini. Kaya may balay na sa umang. Trabaho siya. Na siya ulit. Grabe lang ang pagkakato ito kung mga taon. Ayaw na kaya. Yan ay kumakala ng kubra. Di ba nag-unom sa kubra? Listening na, ha? Ayaw bito ng mga ano dito, ano mo? Ngayon kasakit na yung magkili dito. Mga naladay. Ito, nila ko ilang. Kaisa na lang. Ha? Likag ilong kaisa na lang. Ilang ko ilang. Kailangan Wala grabe mo palit na nga basta madawat ka na kay mo ang dalag. Mo ang hipa. ilang ko ilang. Halo ba sa ilang? Ano ba? Ito ko kuha ni Barbie sa mga dudo. Fok sa tayo. Ano, kalo-kalo. Huwag nila. Idang. Ang magtin, di ay nga. Oo, kabalaman. Ay, karon si Pado. Karon to karon siya. Ay, daga na dahil. Pwede na ako makurot dahil. Ito na. Ito na. Ayun na, di. Kung wag di. Tingnan lang siya ko. Kung uli na tarin kay. Lala, wala ako sa gato. Ulam na. Hindi mo karoon. Ang sila nito. Ang kagarahan nito ay kator mag-pride. Ulam na itong Ah, itong gabi eh. Ulam na itong pride ni Kuan kay Jimbo. Gabi eh. Mas kay Jimbo, uli na mo. Ngulit na naman ito. Until kay. Mayroon sa gid nga naguli mo kay. Dungangan na yun eh. Dungangaan nila. Siduwa nga sa pakit doa. Bugid mo gid. Nagsibat yung tatay. Di ba, namuhay nang. Bugsab na ko na. Uwo man ako dito. Hindi na pakit ko. Uwo man ako dito. Ito naman. Che! Ubog mo kung wala mo kumaanad ng tandoy. Ito mag-inom ko sa ilong na yung taga sa pakit. Matandoy. Ayun, nag-isya nga. Agahan naman mo. Kukuha nga ako sa cellphone. Balik ako. Pakit ini. Isok pinagkuha ng mga pakit. Isok pinag... Tulong ni basta magbuntag dili Tandoy, ba kumaanad? Sa ako, inom ko dito. Sa altel. Aljos man dali so ko. Wala po. Kulapo. Matang kulapo. Meron ko. Na mo na makahubog ang kalapo man. Di man, tambal mo na. Di lagi. Di ba, kung inom ra ko dito sa balay ko. Dahil mo sulong sa ako. Tambal man pala ko. Eh, kumulakaw ako. Inin, bugot-bot ma ini. Tapos sa di ka sa ka magpalabi, gugot-bot. Na naka kuan na yun nagtubangan mo naman. Ibutang sa nasa lugar. Kay... Hindi na bagid maayo nga magpalabi-labi ta. Diyan. Tanawan na mo tatay o. Kung inom na siya, gapas-apas ba ko dili. So, gini. Ano na rin ako na siya gawayon basta buntag na. Parang sa tunay. Inanaw mo. Ano na mo awayon din basta buntag na, basta kalabian na pag-inom. Okay ra mag-inom, basta di lang magpalabi nga, lata-lata yun. Paghubog na pagsuwat sa paper ibutang sa luhan paguntag sa kahon. Big yun. Awatin na ako kamama. Gusto ko Isuwat mo na yung kung mabasahon. Wala.
Tanganin mo sa itik. Oh. Nakainom naman ni sauna. Katong dito pa may ilan ni mama. Nangapis ang butangan iti ay. Imo Sayang tatay, dahil siya nga pait taga din. imo tatay dahil nga upat man kabaso yan na inom sad. Ang lamit tayo. Tangan itik. Kaya mo lagi parang magayo tre. Yung kay Luoy. Abukon na ni mo siya. Hindi mo na ako bunalan. Abukon na ni mo. Ikaw kung nagunalan, mayo ba? Ayun, kaon inana ko. Guys, sa manamig pa ni hapon, ug daghang kayong salamat sa inyong tanan, guys. Sa inyong pagsuporta sa mua, daghang kayong salamat sa tanan-tanan. Labi na gyud sa hindi nag-skip sa aming mga ads. Maraming salamat sa inyong tanan, guys. Ug sa mga solid supporter, silent viewer, ug sa tanan-tanan, daghang kayong salamat sa inyong tanan, guys. Ug si Elchel, hindi pa na okay ang kaniyang ads. Sana ma-okay na. Ug daghang kayong salamat sa tanan, guys. Bye. I love you all. God bless you all, guys. Bye-bye.